unsa nga kinakusgan ang imong ipasabot? Dai. Dai. Wala ka bala? Maghuna-huna mga punta no. Ay, sana all. Hello mga kaundoy ug inday. Ano tay bag-ong sudanon ron munggos ug unsa ni? Kini oh. Halang mo daw ni. Ana. Asya. Papukat tilaw ni brato rin tilawan ha. So what's out tarang mga men HT. Right. Okay guys, latan sa nato ang munggos. Latan para mo humor. Dito ang mga ingredient, kamates, wala pag-iwa, sibuyas, ahos, tsaka itlog, sikwa, o kalabasa. Pasensyahan ninyo tong mga hugaw-hugaw kay lipyuhan rin na niya. Sikwa. Labasa o lutya. Kuyas o kamatis. Ahos. Bukunon pa nga ahos. Seminar ketat? Sure ba? Minaw po ka? Pinakuha ka ng minaw. Minaw siya. Okay guys, naana po. Ondoy and inday. Kamulo pa taog. Tanawa man suga to sugaan. Sugaan to rong hayag para maklaro. Tandra. Kamulo pa siyante og hagpat sa mga dahon-dahon na nahulog. Araw ni punit ako rin ibalik kay ugasan na nato na. Lamunggay o ulok bate. Alright. Stay tuned yapon. Bye. So, muto guys, mga undoy o ginday, akong hari-hari. Oh, may problema na kay sakuha na. Trupa na ko na. So, pwede rata magsaba-saba sa kadyot. Kay break time. Hapit ng paniod to. So, abot lang ta. Kung mamansay hagpat si ante, ato tong Juan kung saon pagluto o munggos. Okay? Kalkal akong buhok. Kay natubang electric pan. Mukaw lagi.
Okay. Yellow! Te, Para permahan. te, Oo. kuhan dahil si Tinga. Tingga. Tingga na tingga, Claire. Sa may problema. Papirmahan na ako siya. Claire, Claire lang ka, te, ha? Thanks! Pwede Lunes na. Lunes. For ugma. Ugma? Ano sa mo gusto? Lunes, pwede ka? Pwede naman. Okay, magtuon man ako pa siya. Sige, Lunes na lang. Sige, te. Okay naman. Palihog ko og sirado. Salamat. Manirado kita ini kuman na itong sulod, di ba? Kaya makitaan ta. Kung siya gibuhat mo ito sa sula. Right! Ano? Napaka na, buka na. Ay! Ma'am Jody! Pautog! Kauntag pautog! Dahon! Munggos putinan. Bukal ane lunod din siya na. Pero kuhaan sa sulo. Kani utos. Dara kamongs pangpatulid sa kinakusgan. Kinakusgan. Chate. Unsa nga kinakusgan ang imong ipasabot? Ano eh? Wala ka bala? Maghuna-huna mga puta no? Sayang, pero na ako'y makawat reo kinsa kani. Asa? Pagka na. Mangulos. Balik. Gabay na. Kami ramang pugkong kaon. Na ikaw yung kaon. Di na mo kaon akong sawa hukwan. Utan. Tan kayo? O, chenra. O tenra. Magluto na ta og sutanghon. Di. Dili ay? Unsa di ay? Sidap. Sana. Sidap. May pamilita ang kuwan. Nalan. Si Sidap. Dira. Si Daap. Si Diap. Si Daap. Si Daap di ay. Dilunod siya dire. Darate Happy birthday. Damo gud sa kong naong gauna gaud. Happy birthday to you. So, mao to, pasensyahin na, saba kaya akong background. Kay nag-video ke. Tapad raman mi og silingan nga video kihan. So, na ako'y background nga kakanta. So, mao to mga men, mga kaundoy ug inday atuang sudan nga utin ba to munggos? Basta kaya muna siya. Utan munggosan. Okay, mo din na siya. Utan nga munggosan. Wala kinako siya matarong ukan mga kaundoy ug inday video kay medyo naamanggupugoy work. So ana-ana ra kung kuan na to. Bali pag makabakante adto din balik dayon kay naamanggugoy gitrabaho. So moto inadto akong pag-video dili kayo kuan anang focus ha. Sige lang sa sunod fokusan na to mga kaundoy og inday og tanang mga men, focus ta sa sudan lang. Kaya sudan lang yun, sudan way kanon, puro sudan. Bali tulo dito sa kasudan munggos bulad og katong murag pancit kanton nga halang dili to siya pancit kanton, mura lang ha, mura lang. Dayon kita man mo sa Tupperware kanina nga ako ang gidala. Kaloy si Ginoo, nasudlan gyud siya, nadala gyud ako siya sa balay og nakakaon jud very good kayo, idol gyud ako ng munggos, lami gyud kayo siya pagaluto.
Natuon ra siya, ha? Natuon ra mga katong mga nabidyoan akong ingredients, morto siya. Kung kamo, di mo kabalo mulutog monggos, ninatuon ra, ha? Kamu mga... Basta, natuon ra, ha? Dayon, wala na ko daghang yaw-yaw. Siguro, bubuon ra na to. O, di na mo ganahan mo tanaw sa kong dagway. Palihog na lang ko, o... ano ba ni? Comment! O, comment mo sa ubos, ha? Comment mo sa ubos o unsay kulang atong sudan o unsay maayo pang idugang atong mga ingredient. Comment mo o comment mo kung unsa ako ang pag-video, okay na ba? O wala ba ka mo gisamok? Wala ba muna natralala? O pra? Diba? Comment na muna. Dayon kung di na pagkit mo ganahan mo lang taw sa kuang dagway mga men kaundoy kainday. Palihog na lang di ay ko og like dire. Oh, like dire. Dayon, subscribe. Okay? Subscribe. Okay mga men, ha? Wash out tanang mga men. Labihan na sa mga undoy o gindera, wash out inyong tanan. O mayong gabi. Alright, so dili kayo continue akong video kay medyo busy po ko gamay. Okay? So ang dito pagpalong pe. Sigahan og mata daw. Palong na ba? Wala deh, palungon.